Pag-ampo alang sa kalinaw. Amahan, salamat sa imong makanunayong gugma. Sa grasya sa kinabuhi ug uban pa nga imong gibulig kanako sa matag adlaw, sa matag higayon. Daghang salamat, Ginoo. Giampo ko karon ang pagbaton og kalinaw dinhi sa kalibutan. Hinaot unta nga magmalinawon ang kasing-kasing ug hunahuna sa matag usa ka namo. Bendisyon ni usab ang matag pamilya sa imong kalinaw ug panaghiusa. Hikapa Ginoo ang matag kasing-kasing, matag huna-huna sa matag miyembro sa among pamilya, sulod sa among mga balay, o kaha sa among panarbahuan, ug sa uban pang lugar. Ilakip Ginoo ang kalinaw sa tibuok nasod dinhi sa among syudad, sa matag syudad ning nasod sa Pilipinas, sa matag nasod sa kalibutan, ug sa tibuok kalibutan, Ginoo. Hinaot maundang na ang kagubot ug pagpanghasik. Kaloy Ginoo ang imong mga anak. Hilabi na kadtong naa sa tunga sa kagubot. Katong nangapagan, Ginoo. Atake sila og kaluwasan dinha sa imong gingharian. Ug anaa pa sa mga lugar sa kagubot, Ginoo. Panalipdi sila. Hinaot, buligan mo kami sa imong presensya sa matag takna sa among kinabuhi, Amahan. Palihog panalipdi kami sa tanang mga kagubot ug disgrasya. Ipalayo mo kami sa mga dautan ug sa mga daotang tumong sa among palibot. Daghang salamat, Ginoo. Daghang salamat sa imong kamaayo kanamo. Daghang salamat sa imong gugma. Daghang salamat sa tanang grasyang nadawat. Amen.